Mga igsuon, siguro matingala ta, nganong human gyud sa December 25, misunod man dayon ang piyesta ni San Esteban, ang pinakauna nga martir sa simbahan. Brutal pagyud ang iyang kamatayon. Gibato siya, hangtod na matay siya. Ug ang ebanghelyo pagyud, naghisgot kabahin sa lutuson ta, patyon ta. Mga igsuon, asa naman ang kalipay sa Pasko? Simple lang ang tubag, mga igsuon. Gituyo ni aron ipakita kanato kining usa ka example sa usa ka tawo nga wala gyud mibuhi sa iyang focus sa Dios. Yes, brutal siyang gipatay, pero wala gyud niya gibuhian ang iyang pagtuo. In fact, sa dihang gibato na siya, nakaingon pa man gyud siya, Lord Jesus, receive my spirit. Dawata ang akong espiritu. And what was his reward? Unsa gani ang giingon ni Jesus sa ebanghelyo aning adlaw, December 26? Ang magpadayon hangtod sa katapusan maluwas. Ug kay wala man gyud mibuhi sa iyang pagtuo kini si San Esteban, siya naluwas ug kuyog na siya sa Dios didto sa langit. Mga igsuon, wala kitay angay kabalakan. Tungod kay ang Dios naghatag kanato sa pinakanindot ug walay makamatch nga regalo, ang iya mismong anak, si Jesus, nga nagdala usab sa pangalan Emmanuel. Unsa gani meaning? God is with us. So mga igsuon, focus lang gyud unta taniya. Bitbito nato kada adlaw ang mensahe sa Pasko. Unsa gani ang usa sa mga mensahe sa Pasko? Hope, paglaom, nga siya, si Kristo ang kahayag, nga bisag unsaon og tintal sa yawa nato, kada adlaw ra ba sila manghilabot, di gyud na sila kapildi nato. Ug mauna nga paglaom ang nakapalahutay ni San Esteban hangtod sa katapusan niyang gininhawa. So mga igsuon, atong tapuson kining atong pamalandong pinaagi sa pag-offer nako sa usa ka pag-ampo nga mauy salmo aning adlaw, December 26. Akong ibutang sa comment section ang binisaya ug in English because gusto nako mamahimo pud unta ninyo nato nga ato pong prayer. Kay kini nga prayer, usa ka prayer nga tao nga lalum kaayo ug paglaom, pagsalig sa Dios. Nakabalugid siya nga ang Dios muluwas niya. Sige mga igsoon, magdungan ta sa pag-ampo. You may close your eyes. Akong basahon ug ato ning iampo karon. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinud-anong Dios. Magsadya ako ug malipay sa imong kaayo. Luwasa ako gikan sa mando sa akong mga kaaway. Pagpakahimong akong bato nga dalangpanan, usa ka kuta nga maghatag kanako kasiguruan. Luwasa ako diha sa imong kaayo. Amen. What a beautiful prayer. Mga igsuon, may this be our prayer too. Okay? God bless. Merry Christmas.